Gisuportahan ni John Arcilla ang iyang Ig-Agaw nga si Ricky Quezon Avancenia, apo ni kanhing Presidente Manuel L. Quezon, human kini Gibatikos sa Pelikulang Quezon. Matud pa ni Arcilla, angay unta nga nakikonsulta ang mga tigbuhat sa pelikula sa pamilyang Quezon aron malikayan ang mga sayop. Iya sab giingon nga ang importante nga paminawon ang mga buhi pang kaliwat sa Pangulo. Dugang paniya bisan adunay kagawasan ang mga direktor pero naaghapon katungod ang pamilya nga musulti sa ilang gibati. Sa pikas bahin giingon sa TBA Studios nga ang Quezon gibase sa tinuod nga natala sa kasaysayan lakip ang kagulingong talambuhay sa kanhi presidente. Og mo kato mga katropa ang ato ang showbiz balitahan. Ako ni si Maring Inday Erika, dili man ko gwapo, di man ko gwapa, di man ko kaparehas ana mga artista, pero ayaw ka magkopiyan sa pasigmang puhon. Mainyuhan ako, bye-bye.